Dili siya mutuo og kalinaw. Wa siya'y kasing-kasing. Wa siya'y gugma ug kaluoy. Mataglihok mao ang kabangis ug katalagman. Gitina ang mga ngipon sa espisong dugo. Usa siya kay mortal. Wa siya katapusan kay gikulit nga way kamatayon. Mapait nga tunglo ang kanunay giampo. Awanan kung daan ang imong pagalaktan o himayaon ka sa imong katawan kay ikaw ang maghari sa tibuok kalibutan. Ang iyang komunyon mao ang kamatayon. Ang iyang giludhan o giampuan mao ang hari sa infierno. Serafim! Iya ang gitagana ko nimong gingarian. Buutan ka na kong alaga. O gikahimutan ko ikaw. Dili! Dili! Serafim! Ang pagpaulipond, ang pagkamatngond, ang paglimod ug ang pagsubat. Nasayod ako sa imong gibuhat. Og nasayod usab ko nga gidungog kang buhi bisan tuod patay ka na. Busa pagmatao pagligon, kay nakita ko ikaw nga dili pahingpit sa atubangan sa akong Dios. Serafim! Ang pagbasol, ang paghinulsol, ug ang matuod nga hagit. Panahon na! Nalaglago na naghimo og kadaot sa kalibutan! Sinuwat ni Fermin Collantes Gomez, spinner Nelson Tandano, technician Achilles Hisemb, ubos direksyon ni Algin Nabakita. Dalit sa RGMA Super Radio Production Center. Naiubos ang akong kasing-kasing. Dili kayo magmalinaw. Ipanumpa ko, Serafim! Og karon niya ang laing sumpay ning mas lahi nga sugilanon. Serafim! Si Kristo lamoy akong gipabiya ug ako ang nagpabilin. Ug salamat kay nakit-an nagihapon ako ni Serafim nga nagpaabot lang sa hustong higayon aron atubangon ang mga kaaway nga impiernohanon. Samtang niadtong higayon na usab kung sa ininumduman ni Lucirom sa mga hitabo sa mga milabayng mga katuigan, mausab ang mibalik sa unahuna ni Serafim. Maurag gituyo sa panahon nga magkausa ang unahuna nila ni Serafim ug Lucirom aron hisgutan ang milabayng ikaduhang gubat sa kalibutan. Usa ka tinuod ug buhing kasaysayan sa pagtuong Kristohanon ang dili gid angayng hikalimtan. Unsa may imong nabatikdan ni Serafim nitong hikayon na Lucirom? Usa ka babaeng mabdos nga dili Hudiyo. May dugong pulis o Aleman ang isod na unta pagpusil ni Serafim. Apanahunong siya. Dugay siyang nahulog. Nagkadungog ka na kuno sa inabuhat nga saan ang babayhana. Traidor siya sa inahang nasod nga Aleman niya. Busa angay kaniya maong kamatayon. Kablita na imong armas tumong sa uwan ng babaeng mabdos, Serafim! Serafim! Palihog! Ayaw niyo, patsa ka ng babayana. Alay, puli sa mga babae.
Unsa mao'y matuman, Serafim? Ikaw mao'y matuman ug ako mao'y matuman. Kablita na ka ng imong armas tumong sa uan na mao babae. Serafim! Ha! Gipaningot kag maayo, Serafim. Serafim! Barog babae. Serafim! Barog babae! Ngano gipabarog mo ang maong babae? Ikaw! Ako! Serafim! Doon nga rin! Ayaw pagbuhat o kaugalingong desisyon? Ha? Naibaw ka kung kinsay imong gisupak? Dili si Hitler ang imong gisupak o dili mo imong gisupak ang mando ni kamahalang Lucifer? Kinsay imong ngan? Ako si Father Maximilian Colby. Ayon yung siya ang mga babae. Nagsabak siya sa iyang anak. Buhiin daw sa ninyo. Ako mao'y ipuli sa iyang lugar. Ako mao'y patya ninyo. Dili o sa kahudiyo ang imong luwason, pare. May dugo siyang aliman. Nganong buot mo man siyang luwason. Why kipili ang gugma sa Diyos ngadto sa iyang mga tinubos? Naglitok siya ang pagpadampala sa itong kiludhan. Unaha siyang patay si Serafim. Kaway siya sa itong kituhuan ng kiludhan. Patya siya! Patya! Unsa may reaksyon ni Serafim sa imong pagbando ni Lucirum? Natumog sa iyang mga singot ang iyang uniforme. Ug akong labantayan nga mitutok siya maayo na itong pare nga si Maximilian Colby. Mito ang daghan ko kayong singot. Dali lang nabasa ang akong uniforme. Nagbarug sa akong atubangan katong pare nga si Father Maximilian Colby na nagtutok na ko samtang si Lucirum nagbarug sa akong kilid nga nagatubang sa akong ahong. Og migawas ang usa ka desisyon gikan sa akong mga ngabil nga dili desisyon og mando ni Hitler. Og dili sa mando og desisyon ni Lucirum og labaw ng dili mando og desisyon ni Lucifer. Kung dili akong kaugalingong desisyon. Unsay imong desisyon, Serafim? Kamong tanan! Naibaw! Kung kinsay gitahasan ning maong buhat sa pagpamatay sa tanang mga Hudiyo. Usa ako nga mo'y gitahasan sa labing taas ka kamanduan ning maong rehiyon sa kasundaluhang puwersa sa Alemanya. Og mao kini akong nakabot nga desisyon. Dunay daghang klase sa kamatayon nga atong gamiton alang ning mga Hudiyos. Isod kining kapin sa 500 ka mga Hudiyos anang gamay nilang lawak anampuanan. Sila yung tanan. Serafim! Laing klasis kamatayon na kung ipahantang ni nabiling 500 kapin ka mga Hudiyos, Lucifer. Dili sila maarangan ang gamayng lawak nilang alampuanan. Gusto ka mong mga matay kining klasiya sa mga tao. Ipugos na to silang soda ng lawaka. Og sa kahuot og magtapunog sila sa mong lawak. Dunay dili maugmaan nila. Maglisod sila sa paglihok ug maglisod sila bisan pa sa ilang pagginawa. Anam-anam silang mga matay. Mag-antos una sila sa mapait kayong pag-antos. Una sila anam-anam nga mga matay. Dili sila tagag pagkaon ni tubig na mainom. Magpamiling abierto ang mga gagmay mga bintanilya aron madungog sa ubang mga Hudiyo ang ilang mga tiyabaw o gago sa kamatayon aron kapanaminan sila sa ubang mga Hudiyos nga mao kini ang ilang dangatan. Serafim! Gusto silang kamatayon nining mga tawana. Kamatayon gyapon nilang dulngan Lucirum. Inanay nga pait og sakit nga kamatayon. O kini pare! Kauban siya sa 500 kapin nga ipugos pagsud sa maong lawak. O kini babaeng mabdos! Manganak una siya. Una na ko siya patya.
Nahibaw ka ba? Kung unsay pag-iun ni kamahalang Lucifer, tungod ikaw galingon mong desisyon? Magbahay ka! Magbahay ka! Klaro kang gisupak mo ang kabubuton sa itong giludhan. Imo sang gisupak, Serafim! Gusto kong mapahuway, Lucifer. Ha! Nagbuot-buot kang desisyon, Serafim. Nagbuhat ang usa ka na kong hagit sa atong ituhuan. Mahayan mo gini! Mahayan mo yun, Serafim! Mauna sa'y namatngunan ko sa kong kaugalingon. Ngumurag mikawan ko sa langit. Mikawan ko sa hangin. Huwag namugnaw ako sa kong nabati gikan kalusirong. Nakita ko dayon sa kong unahuna ang panakway ni Satanas. Unya, unsay sunod nga nahitabo, Serafim. Unang gabi karon sa 500 kapin ka mga Hudiyo nga gipugos mo pagsud sa maong lawak. Gusto kitag pait nga kahimtang alang sa mong mga tao. Ug nakita mo kung unsa kalisod ug kapait sa ilang pagkabutang sa maong kwarto. Naglut-ud-lut-ud sila og labing siguro ang naa sa kinailawman patay na. Kadaghanan kanila dili makalihok kag gidatugan sa ubang mga Hudiyo ug ang bidat og gidatugan pagyud busad dili sila makaiskapos kamatayon. Parehas rang kamatayon, Lucirom. Apan nining higayuna, lahi ang paagi silang kamatayon. Suwayi og lagway si mong unahuna kung unsa karon ang ilang pagkabutang. Musyagit sila. Muago sila sa sakit kayong kamatayon. Mao ka na ang akong giatangan. Maong ni ako din kay gusto kong mamati silang tiyabaw og hilak sa mapait nilang kamatayon. Ago ba karon sa ilang kamatayon, Serafim? Tiyabaw gilak ba karon sa ilang kamatayon, Serafim? Awit karon sa mga Kristohanon. Inahila kong tiyabaw sa kamatayon ang atong mabati, naghimaya sila sa ilang Diyos. Unsay reaksyon ni Serafim nga dili magmawang botong taniyang mabati sa inyong gipantos, Lucero? Wa siya matinugang. Nagpabilin siya nagtutok sa maong kwarto. Murang nakagusto sa iyang nabati sa maong gipaantos nga inay mag-ago silang butyabaw sa mapait nilang kaintang. Malipayon silang nag-awit sa ilang awit na Kristohanon, naghimaya sila sa ilang Diyos.
ipang-awit. Bisag mag-unsa pa sila gawit sa ilang gituhuan o gilodhan lo si Rom. Anam-anam silang mga matay. Silang tanan mga matay. Naibaw ka ba na may tulubagon ka ni Lucifer? May tulubagon ka ni Lucifer! Mibiya sila si Rom. Nagpabilin ko sa kunemotangan. Serafim, Nagbalik-balik sila pag-awit. Akong gihulagway ko nun sa kapait ang ilang kahintang. Naglutod-lutod sila tungod sa kagamay sa maulawag. Apan sa akong paminaw silang tanan nag-awit. Naghimaya sila sa mga labing gamanan. Giawitan o gihimaya nila ang matuod ni Diyos. Wa ako sila tagig pagkaon og tubig gaminom. Adlaw-adlaw silang nag-awit. Matag adlaw nga mulabay nagkaanam na ug nagkaanam og kadyutay ang nag-awit. Nagpasabot na kada adlaw may nangamatay. Nagkagamay ug nagkagamay ang mga tingog na nag-awit. Hangtod nga maihap na lang sa akong paminaw ug hangtod na wa na kami nabati nga nag-awit. nangamatay ko dahil silang tanan ng mga Hudiyo. Gipaablihan ako ang maong lawak. Unsay gibuhat ni Serafim, Lucero? Gihangwa namin nabati bisan usa ka tingog sa maong lawak. Gipaablihan ni Serafim ang maong lawak. Nakita ninyo ang tanang mga Hudiyo nga pulos na mga patay. Ingon ni ini nahitabo, Nikom. Kuha ang tangkas, putan! Ablihi ang dakong bultahan! Pag-abli sa nakumputahan, nakita na mo ang naglutod-lutod nga mga lawas sa mga Hudiyo nga anam-anam nga midahili ug wa na kinabuhi. Ang ubang mga patayng lawas gipagawas. Anam-anam nga napagawas ang tanang mga patayng lawas. Apa nakalitan ko sa ako nakita. Unsay inyong nakita, Lucero? Dihang nahurog nagpagawa sa mga patayng lawas, Serafim. Nakita agad nimo nga nahurot sila kamatay sa sud sa maong lawak. Murag giugbog ko sa akong gibarugan. Wa tayong ko kalihok. Tungod kay may buhi pa diay. Sud sa daghang mga adlaw ug sa malisod ng pagkabutang sa ilang kahintang. Dako siyang buhi. Nagluhod ug gidapok ang duha niya kakamot siyang dugan ug nagangad. Kinsa, Serafim? Ang pari, si Padre Maximilian Colby. Diyos nga maluluyon. Usa ka to kadako kaayong milagro. Anam-anam kong miatras. Nagkasugat na usab ang among mga mata. Ug sa laing higayon na mugnaw na usab ko dihang iya kong gitutukan. Malipayon kayo ang iyang panagway. Miatras si Serafim samtang nagkinutukay sila ni atong mga pari. Unya kusog na mibiya si Serafim. Gisundan ko siya. Diin mo paingon si Serafim, Lucero. Kusog kay siya paingon siyang kwarto. Wa siya mahibaw nga nagsunod ko niya. Wa siya mahibaw nga niar ko sa iyang luyo. Misud na siya sa iyang kwarto.
Serafim, ano may biyag ka man dayo dito? Nganong murag gibati kag hadlok? Unsay ipasabot ning ako nakita karon nimo, Serafim? Unsa, Serafim? Serafim, kuwait tingog nga akong nabati gikan sa moong pari. Apan ang iyang mga mata, mituhog lagbas akong kahiladman ug misulki nga rin ako. Matod pa siya mga mata. Gilimod ko nun ako ang tinuod. Umaabot ang pagsupak tungod sa matuod nga hagit. Unsa man diay ang tinuod mong gibati nitong higayon na Serafim. Sa unang higayon, gibati ko og kahadlok. Wa ko may baho nga nung nadutlan ko og kahadlok. Apan mo doon ako'y gustong supakon. Doon ako'y gustong talikdan. Kung unsay gisugilon ni Serafim diri nako, mao sa gisugilon ni Lucirom ngadto ni Nikom. Apan dili nagyud kapugngan. Mahitabo na ang katumanan ug ang pagsunod sa bag-ong hagit sa kasaysayan ni Serafim. Nung ti palihog, ang nahibiling mga yugto ni mas lahi nga sugilanon. Serafim. Sugilanon nga sinulat ni Fermin Colliantes Gomez. Director, Algin Abakita. Spinner, Nelson Tantano. Recording Engineer, Aquilos Hesem. Blind dalit kaninyo sa Sopi Radio. Productions Center.